time check sa tanong. Ang oras kay 7:57 sa gabi. Din kani siya nga video akong himuon is unya ng alas 12 or 11 PM. Kay magluto pa og dinner karon guys, kay ting panihapon na, pero kani siya nga prank ni siya. Kani siya nga kuan, kay nakita na ko sa TikTok ba, kay nag-scroll man ko nya kanang i-connect gani mong cellphone sa speaker, kanang i-bluetooth nimo nya mangita ka og horror sound effect, kanang mga hadlok na sound effect ba nya. Tapos gani mo mayo nya tan-aw na tuon sa reaction ni Edgar unya. Wagaw man, di pa na ako mabuhat karon kay magluto ako panihapon, no. Basta kay di ba manutbrush mo na siya nya, maguna man jud ko usually maguna jud ko og toothbrush sa iyaha pag human na mo og panihapon nya. Ang among ting relax na jud is 11 to 12, so sure jud na nga mag-toothbrush siya is 11 or 12. So atong buhaton karon kay ang cellphone ibutang na to sa gawas. Then kani akong cellphone nga isa kani mo ni akong i-connect sa speaker nya. Basta kay unta nagnatay pa set upan dito sa gawas kay para makita na to yung reaction, kay naglagot jud ko ayo ko niya gyud. Mo baws ko niya nya. Karon na siya sa gawas, ako ra diri sa kwarto mao nang ginayan ako kung tingog basin madunggan niya dili na noon madayon unya nya. Ato siyang lion karon kay busy kayo, so unta na nga maging success ni ato ang prank karon, and mo-update ra ko niya guys. Bye bye. Tara guys, ato na siyang adtuon. So karon paggawas na ako, nagpa-music siya nya, bawal man na kay maka-copyrights ta mo, gi-off na ko ang original nga kuan mao nang gi-record na ko guys. So tanga kay siya, tanga kayo, o nagkanta-kanta pa upak da kanta-kanta siya, wa gyud siya alaman na niya. Karon ang speaker mo na kita mo na akong i-connect niya guys. So ora to, no. Sige, padayon. A few moments later. Okay guys, mo-update ko kay time check 10 na sa gabi niya. Humanamig dinner, pero dugay gid guys siya na human og work, kay work from home man siya niya. Ginoo ko unsa na ni oras, dili ko sure kung prank na ko siya, pero I try my best. Basin taod-taod mahuman na siya. Okay, so mo-update ra ko sa inyo ha guys. So guys, i-update na tamo karon. Time check 12 na sa gabi. Dugay kay ko nagpaabot kay dugay siya naman kay overnight iyang kuan. Kanang month end sa ilahang work, and then karon update sa iyaha, naligo siya na siya sa taas. Then ako siyang giulat para mabuhat gid ako ning prank. Then kaning nadungga ninyo guys, kanang nagtingog sa taas na siya dito naligo niya. Karon ulatan na to siya nga mubaba. Then pakitunta mo kung asa na ko i-set up ang camera. Ulat lang camera para makita siya niya. Wait lang. Dira na to itago. And then diri siya mag-toothbrush. So atong i-try og set up karon. So diri ana ko i-set up ang camera diri sa kilid, diri diri. So ang atubangan ani is dira siya mag-toothbrush. Dito siya mag-toothbrush, and then diri na ko itubang ang camera. So ato nang itago guys, kahapit ko siya mahuman na siya dito sa taas.
few moments later. Saman! Lugay, banin mo eh. Sudla, limang tubig na. Gaog lang eh. Walang ubat na balina. Katawanan mo ko eh. Katawanan. May boot. Be, sa insulti ni ba siya? So, mga to guys. Tara siya. Hello. So, mag-off na mi sa lights. Kaya mo sunod na mi sa kwarto. Halina, dari. Sunod na. Nadi abnormal eh. Hoy, unsay mo gikaingon sa prank. So, maana to siya guys. Diri na na ko end ng vlog. Bye.